Pag-operate og balik sa usa ka comedy bar sa Lapu-Lapu City, gireklamo kay wa mapatuman na ang health protocol. Siluan Mirondina sa report. Sa video nga gipada sa usa ka netizen sa RTV Balitang Bisdak, gipakita niini ang sitwasyon sulod sa usa ka comedy bar sa Lapu-Lapu City human kini naka-operate pagbalik dihang gipaubos na sa alert level 2 ang dakbayan niadtong Oktubre 20. Nakapangutana ang netizen kung gitugutan na ba diay sa lokal nga kagamhanan ang tapok-tapok sulod sa bar. Base sa executive order nga giluwatan ni Mayor Junard Ahong Chan, gitugutan nang maka-operate og balik ang mga bars apan 50% lang sa capacity niini ang makasud. Sa video nga gipada, dawa natuman ang 50% capacity. Ang ato lang klaro, sunda lang kung pila ra gyud ang 70% capacity nimo kung outdoor ka, 50% kung indoor ka. Kana lang, kung mubiyan ka na, di-violate na ka. Sa pagkakutlo ning balita, wa pa makuhay og habig ang tag-iya sa comedy bar. Subay niini, usa ka composite team ang giumol sa dakbayan aron mosusi sa mga establishmento kung nakapatuman ba sa 50% capacity alang sa indoor dining ug 70% capacity alang sa alfresco or outdoor dining. Ang atong kapulisan, ako nang gimanduan sa pagrunda matag gabi, labi na niining mga bars nga tago kaayo. Nga dili ko nung hay makita nga bar siya, pero sa sulod doon na daghang kayong tao nga nagtapunok dito. Dakpon gud ko kamo. Uban ni Philip Patricio og Rod Prado, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.